Dili na to ikasakit or ikasuko or ikapangluod kung dili ta napautang or napahuwam financially sa atong mga kaila, kadugo or kapamilya. Dili sukdanan ang panaghigalaay or kadugo or kapamilya kung wala sila nagpautang nato. Wala sila nakatabang nato financially sa panahon nga naghangyo tagtabang financial ngadto sa ilaha. Usay sa kinabuhi, wala pud ta masayod ug unsay struggles nga gipas-an sa ato ang giduulan sa paghangyog tabang. Basin sa panahon nga naghangyo ta, labaw pud silang nagkaproblema. Daghang mga priority, mga obligasyon, maong wala gyud tay, wala sila nahatag kanato. Usay sa kinabuhi dili pareho ang dagan sa panahon. Naay tao nga bisan unsa kabugat sa iyang giatubang nga problema financially dili halata nga nag-struggle pud siya. Iyahalang gisulo pangitag paagi nga maresolba ang iyang obligasyon sa kinabuhi. Naay tao makita nimo hayahay tan-awon kay wala niya gipakita or gipahalata sa mga tao nga daghan pud siya gipas-an nga obligasyon. Ilabi na nay mga anak, gipa-eskwela, may mga anak nga mga bata nga gigatas, mga bayro nun, mga bills, pero naghilom lang sila sa pagpaningkamot. Dili sila nag-asa uban kay di sila gusto makaistorbo sa ubang tao. Wala sila laing maduulan. Unya ikaw, imong giduulan ang imuhang kaparentihan or higala or amiga or kauban sa trabaho, pero wala sila natunol diya kanimo. Unya ikaw, naiubos ka kay wala sila nakatabang nimo. Dili nato sila i-judge no kung wala sila natabang nato. Ilabi na wa ta kahibalo og unsa poy iyahang struggle sa kinabuhi. Maong bag-uhon nato no ang toxic nga kinaiya nga matag usa ka nato lain-laing sitwasyon nga adunay mga gi-priority nga obligasyon sa kinabuhi. Dili usokdanan sa kadugo or pagkahigalaay kung wala sila nakapautang sa atua or nagpahuwam sa panahon sa krisis nila. Wala ta masayod nga labaw pud silang nagkinahanglan nga maong wala sila matunol or mahatag kanimo, wala ta masayod nga mas labaw pud sila nga nagkinahanglan. So I hope wad-o nato ang atong panghuna-huna no nga usahay mapakyas ta, wala sila makahatag sa panahon nga nagkinahanglan ta. Unya kita mangluod ayon ta, mausab ta kay nakatabang sa ato sa panahon nga nanginahanglan ta. So ato na lang dili nato idumot or dili nato ibutang sa atong hunahuna nga na lain ta, naiubos ta kay wala pud ta masayod sa ilang sitwasyon nga mas labaw pud sila nga nagkinahanglan. So I hope meron tayong nakatunan. Thank you for watching. God bless you.